Daghang mga santos na ilhan tungod sa ilang mga milagro, mga pagpanudlo ug pagpangusog sa ilang pagtuo. Apan si San Jose lahi, hilom siyang nag-alagad. Gani wala ta makabasa og bisan usa ka pulong nga iyang gisulti sa ebanghelyo nato karon. Dili kaayo popular si San Jose sa pagsugod sa Kristyanismo. Sa unang mga siglo mas giila ang papel ni Maria ug ni Jesus, samtang si San Jose murag natabunan sa kasaysayan. Ang mga unang mga Kristiyanos mas nagpunting sa pagkatawo o pagka-Diyos ni Kristo o sa papel ni Maria isip inahan sa Diyos. Apan sa pag-abot sa Middle Ages, gitawag nga Age of Faith, panahon sa pagtuo, ika-5 hangtod ika-15 ka siglo, nisolbong ang debosyon kang San Jose. Ang mga monghe o mga santos sama ni San Bernard of Clairvaux o Santa Teresa de Avila, midayig og nagdebosyon sa iyang kabalaan. Pag-abot pod sa 1870, si Pope Pius IX mideklarar kaniya isip patron sa tibuok simbahang Katoliko. Ug sukad kaniadto, nagkadako ang pag-ila og debosyon kang San Jose. Busa, bisan sa unang mga siglo sa Kristyanismo, dili kaayo popular si San Jose, karon giila na siya isip santo sa simbahan, patron sa mga pamilya, patron sa mga mamumuo, ug patron sa tibuok simbahan. Karon hisgutan ta ang duha ka halangdong mga kinaiya ni San Jose. Una, si San Jose masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Sa ebanghelyo si San Jose nahadlok og naglibog sa kasayuran nga si Maria nanamko na. Pero sa iyang damgo gisugo siya sa anghel nga mudawat kang Maria ug sa bata nga iyang tabangan o abagan sa pagpadako. Busa, pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Dili sayon ang iyang kahintang. Sa mata sa katilingban, mahimong masaway, mabash siya. Bisan sa iyang kaugalingong panghuna-huna, tingali may daghang pangutana. Nganong ako man gyud ang gipili sa Ginoo nga dili man ko takos. Makaya ka ni nako. Pero wala siya may pangutana og daghan. Wala siya naglikay, nituman siya. Ang iyang pagkamasinugtanon wala nakabase sa kasayuran o kasabutan, kundili sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Kita kanunay makasinati og mga pagsulay og kalibog. Mabroad bata kung maglisod ang pamilya. Mupadayon bata sa pag-alagad bisan og dili klaro ang atong kaugmaon. Musalig ba kita nga ang Dios adunay plano bisan og wala kita makasabot o wala pa nato nakita o nabati. Si San Jose nagtudlo kanato nga ang masinugtanon nga kasing-kasing mudala kanato ngadto sa kasayuran sa kabubuton sa Dios. Si San Jose masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, si San Jose mahigugmaon sa iyang pamilya. Si San Jose dili lang usa ka amahan, sa ngalan lamang siya nag-amping, nag-atiman, nagmahal kang Maria ug Jesus. Gugma nga walay pagpanuko. Mao ni ang gugma ni San Jose nga dili lang sa mga pulong kundili sa buhat. Niadto siya sa Ehipto aron maluwas si Jesus gikan sa pagpamatay ni Haring Herodes. Naningkamot siya isip usa ka karpintero aron makakaon ang iyang pamilya. Gimatuto niya ang batang Jesus diha sa pagtuo ug husto nga pamatasan. Siya naminaw pag-ayo og puno sa pagtuo ug pagsalig ang iyang kasing-kasing sa Dios. Ang pamilya mao ang unang eskwelahan sa gugma. Ang pagka mahigugmaon ni San Jose naghatag kanato og ehemplo kung unsaon pud nato pag-atiman ang atong mga mahal sa kinabuhi. Gihatagan ba nato og panahon ang atong pamilya? Nagpakita ba kita og gugma sa buhat, dili lamang sa mga pulong? Andam ba kita mo protekta sa atong mga miyembro, ilabi na sa mga sitwasyon nga lisod? Ang tinuod nga gugma dili lang makita sa saad, kundili sa atong mga lihok. Si San Jose mahigugmaon sa iyang pamilya. Mga igsuon, si San Jose hilom nga nag-alagad,
hilom nga ni sakripisyo og hilom nga nahimong tamdanan sa tanang amahan ug matinud-anong Kristiyanos. Atong pangayoon ang iyang tabang aron kita mahimong mas masinugtanon sa kabubuton sa Dios, aron kita makahigugma sa atong pamilya sama sa iyang paghigugma kang Maria ug Jesus, ug aron kita musalig sa Dios bisan og wala ta makasabot sa atong kahintang, apan masaligon lamang nga ang Dios nga naglantaw sa atong kasing-kasing mubugti kanato sa maayo ug bulahang kinabuhi.